Pamitawon ang ikatulong gikan sa pangantukan, Brother Kurt Sausan. So habang nagulata, magkanta sa si Sister Chief, Adilay. Maragay-lay mo din ang biyahe sa pangantukan no, bagong abot pa siguro to sila. Mali siya. Again, ang atong presenter, ikan pa sa Bukidnon, the Church in Pangantukan. Brother Kurt Sausan. May buto mga kailangan. Ako dahil si Bradford, nagikan sa Iglesia sa Pangantukan. Anila ako dahil lang nyo aron sa pagsaysay sa mayong balita mga kailangan. Ako nagpapasalamat sa ipaghatag sa ngayon aron sa pagwali sa mayong balita. Ako maghatag ako magpapadayag sa plano sa Ginoo ngayong sigunan o sa pagluwas sa Ginoo na itong mga kagalaan. Ang gusto sa Diyos, makapadayag sa iyo kaugalingon niya sa tao ng kagalaan. Atong pagkabasahon, ang Roma 8:29, kaya itong mga giilan ng adaan, bibili usab niya ang adaan, aron may sama sa dagoy sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghang mga igsoon. Kini ang hinungdan niya ibuhat niya ang tao sama sa dagoy mga kailangan. Atong pagkabasahon sa Genesis 1:26. Kung maingon ang Diyos, buhaton nato ang tao, sumala sa atong dagoy, ingon sa kasama nato sa mga buhot sila sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan, o sa kahayupan sa tibuok ngayon tao, sa tanang mga nagkakamang sa ibabaw. Sa iyo na, sama sa guwantes mga kaigalaan, ibuhat na ng guwantes, aron kasudlan sa kamo mga kaigalaan, mausap kita mga kaigsunan, ibuhat kita sa Ginoo, sama sa iyang dagway, aron kita, mo'y iyang kasudlan, aron kita mo'y mahimong palatayan sa panalangin mga kaigalaan. Aron matuman ang iyang plano, ibuhat sa Diyos ang tao, imong nasudanan. Atong pagkabasahon dira sa Roma 9:21 mga kaigalaan. Kung ang magpupulon wala balay gawang sa labok gikan sa maong hinumulungan sa pagbuhat o sa kasudanan sa kadungganan sa usa ka bahin o sa kakulawan sa lain bahin. Sa 24 mga kaigalaan, nga mao kita nga iyang gitawag usab dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hintil usab. Kini nga sudanan adunay tulo ka bahin mga kaigalaan, ang lawas, ang alam o ang espiritu mga kaigalaan. Ato kana mabasa diha sa unang Tesalonica 5:23. Ang Dios kay sa pagidait magabalaan kaninyo sa bugos o pagbabantayan ang tibuok ninyong espiritu o ang alam o lawas sa pagkadirin at dumon hangtod sa pag-ani sa atong Ginoong Kristo. Ang lawas makikap o makadawat sa pisikal nga butang, ang alam makapunta o makadawat sa mga butang na psikologikal. Ang espiritu sa tao mao ang pinakalalong kabahin sa tao, makapunta o makadawat sa Diyos siyang kaugalingon. Ato tanang pasahon sa Juan 4:24, ang Diyos espiritu nga. Juan 4:24, ang Diyos espiritu man, kung kinahanglan nga magasimba kaniya sa espiritu sa kamaturan. Ang tao wala kayo buhata, ano lamang kasudan sa pagkaon sa itiyan o kahibalo sa una, kundi kasudan o Diyos ang iyang espiritu mga kaigalaan. Ato ka lang pasahon diri sa Efeso 5:18 mga kaigalaan. O dili ka mo maghuhubog sa bino, kaya diha niya na adunay
kagilan kundi humuang mapuno kamo sa Espiritu nga igsuonan. And dire mga kailangan apan sa wala pa madawat sa tao ang Diyos ingon nga kinabuhi diya sa iyang Espiritu ang sala nakasulod na kini mga kailangan sa wala pa nato dawat sa Kristo sa atong kinabuhi mga kailangan aduna na kay kay sala nga liya sa ato ang lawas mga kailangan. Diri sa atong pagbasahon ang Roma 5:12 mga kaibigan. Busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo bisulod ang sala sa kalibutan o pinaagi sa sala ang kamatayon ug tungod ni ana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo kay niya ang tanan ang kasalanan mga kaibigan. Mga kaibigan. O atong basahon sa Episo 2 mga kaibigan, o ginatagan kamo o kinabuhi sa mga patay o kamo tungod sa mga paglabas sa mga sala na nagkaigsuunan. Patay na biday kita mga kaibigan tungod sa atong mga sala na nagkaigsuunan. O nakapahimo sa iyang lawas ng makasalanan sa unod. Then mga kaibigan na atong basahon po ang Genesis 6:3. Genesis 6:3. Umiingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa ihapon sa tao kay siya ulod. Apan ang iyang adlaw mag-ausa kadato sa karuan katuig makigalan. Then ato pagbasahon ko diri sa Roma 6:12 makigalan. Usayon ninyo itugot ng maghari ang sala sa inyong lawas ng mga kamatayon sa pagtuman sa mga kalibgon ni Init. Ang sala mo ay nakapadaw sa tulong kabahin sa tao mga kahigalaan. Nakapalayo kini gikan sa Diyos tungod ni Init kahimtanga dili makadawat sa tao ang Diyos mga kahigalaan. Ang katugsanan ni Kristo alam sa ikambit sa Diyos. Bisan pa niini, mapagkaulog sa tao sa sala, wala makababag sa Diyos sa pagtuman niya sa ulit niya ng plano. Kaya sa Matos 16:16, ang mutuong magpabudismo, maluwas, apan, ang dili mo ito pag-aong sa silot ng igsuunan. Ang plano sa Ginoo nga kaigsuunan, luwason ng tibuok katawan mga kaigalaan. So, pinagi sa itong pagbudismo o sa pagtuo sa iyang ngalan mga kaigalaan, kita maluwas din mga kaigalaan. Amen. Kumuha na